copas. Essa. Ito daw diyan. Anak pos. Absor kayo. Kala mo tuwi games anak. Yan mo na. Asik na nasa tanah. Yo, I can like stay. I do it was sa tanah sini kan. Ay. Ay. Siyan ay. Yala tuwi yan. Tikas niya lagi. Abang Nesa. Abang Nesa. Ay. Ano hatak may talo. Kay guys. Yan kay pati. Abang ko sa inyo na masasagdan na. Kumawan. Lasa mo ko na yan, Noy. Ano ito? Danke, dass ihr Asya po daw. Becher seid. Yan. Smile up yung camera, smile up yung camera. Dali magkaya. Ay, sino sa baba? Sa baba. Natalupot, mat. Naskop sa imos ane. Yala na ay osad no iyar lang yaw. Yo madet an hoskop. Bakit ang hoskop? Tawag yata ay pizza last at laptop. Anak nyo ako. Ayan. Ano ni Pat? Ano say? Say iyan ni. Ganda ni Pat. Yan. Ay kapay ako ko. Ay. Yes. Yan. Tapos may Mutai kan si Tweet. Hindi kan abukit. tuwi. Salibray. Wait, touch. Do I like that? Lola, ang si Lola. Dona sa mo Oh, you want that fight? Jesus naman matita. Nona. Salit, Nona. Yan na niyo. Yay! Kan yan ni Ok. Pasay sa na sala na. Papa, ito pas. Ako diyan mo Yes, pa rin yes. kalam siya kaya. Now silang sa sisu ni Ok komi. Ina. Exin ya, exin. Bajai yan. Yay. Lumi. Nang sa kum kan su ni ko kan su. Kan su salas. Kan su. Yan video yo. Bang na ko kan jai. Das iso. Yan video ka mo. Yay! Sampot ka mga. Sampot ka na. Tangki pinky. Tuwi naman tuwi. After bilang sa ano oy. Sig no yung futas kay. Sig mo yung futas kay. Santoy na lang. Wala ka Tabo na dyan. Lima ka sa mani tuwi sa isla. Ay, pagkaman. Abay. Kasi na ipasan. Go back, Missy. Kiba! Yaw Nessa. Kung saan sa ito. Yan, mabisi ang Ayaw ako ay.
Ching! Oh, bak, yalla, bak, die bus gaat niet. Action ni Mensa Ragnos na los oponente Ragnos na sa posa. Amunis ko lang sa posa rin. Doei. Hulle ken kastet. Hulle ken kastet. Ni, ay sa sa mo tuwigan. Bakit ayo pa? Nee. Kijk hoe is het bij draaien, wil je een koekje wat te doen? Jalla ka namin nalang. Say so Boys, man. say that. Yan na, boss. Di man mo na tuwigan. Kom maar bij. Ang ang eerste. Tuwigan. Nooit aan het yan game. Agad tuwigan. Agad tuwigan. Yes na kay tuway sa yakana. Dito mo na ganun. Smile. Kom maar bij. Asay awards! Kamagama! Vibes! Yan, vibes! Asian pa vibes na yan. Ang cut ko sa one yan pa vibes. Kamal kati boom! Hey! Hey, Sisi! Akto pilain to apa ingat? Bebe. Lain ka ba? Yan ba yung lahat na lak na yan eh? Ay, mo kasi lang may man. Bak! Baik sih. Kailan, look. Salan iyan. Tasawari, askat to ay tasawari. Jacob Zaidan. Ako, ang ganda ka dito. Ek bakal game up, Manoy. Alasin ang mali. Ek bakal game up. Pas ka nung erga. Ayun pa sa yan. Yan lang. Ina pa riyak. Yan lang ko yalo. Edis ko na. Next ko na ito. Second na pala. Jangan makan. Ay, ano, ek sa topi bang? May mans ka. Wala.